muna pag humana ni pasar ni sa ganun siyang aktual mas kanal. Muna lang padagan tag 900 ron diri. Basta tamo ng 900. Mo diri sa makuha na nga sugod sa 900 kilometer. Pag humana sa 900, gibuwak-buwak na mo tag 150. Muna bulusot ang distance niya nga dito ka ko 10 by 15. Nara dia po. Mo sa aktual. Ila inday dia. Katong magulang ani di ba? Pero pili na ko tungod sa aktual mag-design ta, pwede ko na mo na tog 10 by 15. 720 kita mo lagi sa mo. Wala tong 720 anda. Muna mo. Wala raw 720. Uy, kuya bubot, sige na. Ikaw lalo pila 100 na. Dili man na pa ko ng 7 po. Dito ka dito ka. 15 gani gamay ra gani. Taas na siya pareha ra man ang square meter ang problema ba kay. Gamay gyud siya kubangan. 7 ra gud. 93. Ang gidahom na to G's 10 by 15. Di na igwapo na. May igwapong style na. Dire na lang pat ang 300 diri baon. Pero wagi problema boss ka pan kanto. Kaya mo na siya. Oh, ka 300. 300 man. Ka 300 man. Kaya mo na si Bin. Oh, dako man siya. Dako nga hapon si Bin. Oh, dako man siya. Ada ko eh. Dako man anak. Tubangan mo dako. Bin oh. Di ka man ako man ninyo. Bakante Ito mi na ako. na. Si Bin naman tag 9 po din niyo to. Mo ana naman siya dito. 7.22. Yan siya. Daw? Oh mo ni 9. Mo ni Gili hari. 9. Na ada gani kuan, mantog zero kay sige gili gani na. Ay number. Tuod mo kulit sa actual ko na to good. Ito res okay na sige kuan ko an na man gili. Kita mag-design 10 by 50 jud. 10 by 50. Bisa pag may una na yung sukod pero 150 km sila. Sak gyapon siya. Ibali ang front view na niya. Moy gamay. 7 ya mo bukad man siya paana ang panal na. Ada kara gari pinya do. Kanal manggod. Ayo jadi tuloy na ano hay kita na sa nisan. Para Ana ba ang mga lansuris magagawin ko Kita tanam mo na. Ang kanal na tayo ng para ka pastor gyapon. pa street ka pas atra pan sa pastorin mo. Boundary. Ipa-straight man to. Kanal. Aning lapas to ang katong. Ning lapas man to. Ay lapas. Ang muna sa gawas. Anong padir? Taiwan na. Ang ganda ng plano to. Nago sila sa kyanan. Ano gamay lagi. Walang problema. Kung magkakasimbal ka itong Domingo. Asa naman sa anak pa ko. Anak pa ko. Asa naman sa akong partner. Dire. Dapat sa tama din sa may kanal. Hindi ako mag-inom gahapon. Sa iyan ginyan ba nga. Medyo kimisahan. Inom na gahapon. Kaya bubot na itong, parang kamuts kaya bubot na itong kuhan ba? Grammar ni, Ganun ba? Ano yan naman book ang kinis. okasyon this one?